Mary is crowned as Queen of Heaven. Nungka wala gid na gisulti ni Ginoong Hesus. Before siya nisaka sa langit, wa gid siya nagingon nga si Maria sa katapusang mga adlaw tuana sa langit ug mahimo siyang queen. Mismo ang mga apostoles wala gid pod nag bisag isa na lang ka letra nga niingon nga si Maria tuana sa langit, wala. So kana nga pagtulon-an nga si Maria tuana sa langit ug itauran sa amahan og korona, but na maka-imperno na nga pagtulon-an kay wala na gisulti sa Biblia, walay mabasa. So pagtulon-an na sa mga pagano nga ang ilang Diyos nga tuas langit. Mabasa man na sa Isayas, pagano kini nga karakter. Mao ni mga tawhana ang nagakaon sa ilahang kaugalingong gitawag og sinuka. Gisuka nila nga sumala pa nila nga di daw dapat tuuhan tungod kay daghan daw kuno mga butang nga gitudlo Iglesia Katolika nga wa kuno ilitok, wa kuno gitudlo or dili mabasa sa balaang kasulatan. Pero sila mismo pag wala ang tawag ining Katoliko, nagatuo ni anang mga butanga nga diin wala gilitok og wala gitudlo ni Ginoong Jesucristo og sa mga apostol og wala pud nakasulat sa balaang kasulatan. O for example, nituo sila kang Ellen G. White nga tawag ining propeta, di man na mabasa sa Biblia. Di ka makabasa sa Biblia letra por letra nga diin gitudlo ni Kristo og sa mga apostol nga si Ellen G. White propeta, pero nga nituo man sila. So buti pasabot sa akon lang giingon, gikaudila ang ilahang kaugalingong gitawag og sinuka. Magamit lang nila o ginagamit lang nila pag Katoliko ang ilahang kaatubang kay gusto nila pakanon ang mga Katoliko sa ilang teaching o sa ilang pagtulunan nga makahilo. Wala gitudlo sa balaang kasulatan. Labi na nga itong Ginoong Jesucristo sa mga apostol nga kung di mabasa di tinuod. Pero dirita sa tawag ining argumento nga ang mahal nga Birheng Maria gikoronahan isip reyna sa langit ug sa yuta, ingon pa niya sa pagano daw kuno na ano sa ba nahitabo nga ang mahal nga Birheng Maria giilan namo isip reyna nga Dios, no? Ang mahal nga Birheng Maria giilan namo nga reyna nga inahan sa Dios nga atong Ginoong Jesucristo. So sa pagagiha nga nahimo lang gitawag og pagano, dili gyud na mahitabo. Kaya ang mahal nga Birheng Maria, nagpabilin gyud siyang santos, wala siya nahimong gitawag og Dios. Kaya para mahimo ming pagano. Ikaduha, gitudlo ba ni Ginoong Jesucristo nga ikoronahan siya ang mahal na Birheng Maria? Implicitly, implied, yes. Unsay ato ang gitawag og basis, mga sir og mga ma'am, kung ato ang basahon ang balaang kasulatan. Ang mahal nga Birheng Maria gigamitan og termino para niadtong naa sa gitawag og royal hierarchy. O for example, St. Luke chapter 1 verse 28, tagalangit na gani mismo ang misulti ha, Ave gratia plena. Sa ato pang natawag in termino, maghimaya ka puno sa grasya. Kanang word nga maghimaya ka o sa Latin word Ave, ginalitok lamang ka na para didto sa mga hari o para didto sa mga reyna o mga prinsipe. Nga naman, kay kanang word magud nga Ave sa tawag ining panahon ni Ginoong Jesucristo, kinalitok lang na alang ni adtong naa sa gamahanan or naa sa gitawag og royal palace. Muna pag moagi ang emperor, mingon sila Ave, Ave. So nagpasabot kay gilitok man na sa anghel sa atubangan sa mahal nga birhen nga Ave gratia plena, buot ipasabot niya na nga ang tagalangit nag-ila kaniya. Nga labaw sa tanang gitawag og mga binuhat. Gawa sa Dios ha, nag-ila kaniya nga labaw sa tanang mga binuhat. Siya ang binuhat nga labaw sa tanang mga binuhat. Nga naman, kagiingnan sa termino pa lang, Ave gratia plena. Manong labaw mas tanang mga binuhat, kay siya lamang ang tao nga gipili sa Ginoong Dios nga mamahimong inahan sa Ginoo and at the same time mamahimong inahan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, di ba? St. Luke chapter 1 verse 43. Ang giingon sa ni Santa Elizabeth, ingon pa niya, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. O kining Ginoo nga naa sa iyang taguangkan, sumala pa sa Book of Revelation chapter 19 verse 16 and Book of Revelation chapter 17 verse 14, mauna ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. So sa may tawag nimo sa iyang mama? Maid? Dili. Ang tawag nimo sa iyang mama, reyna, kay ang iyang anak hari. Karon kay hari man ang tawag ng iyang anak. Kinsa may angayan mo korona niya? Ang mo korona niya, siyempre, katong mas labaw niya. Kinsa man mas labaw niya? Ang hari. Muna ko na ang basahon ang Revelation chapter 12 verse 1, nakita ni San Juan ang usa ka dakong pananawon, usa ka dakong tilimadon nga ang usa ka babay gikoronahan og tawag ining dusi
kabituon. Liman ka ana nakit-an ni San Juan, babae. Unya kanang bayhana walay laing gilitok din sa balang kasulatan nga babae that refers nga naay connection ng Ginoong Jesucristo ang iyang mama. Diba? Genesis chapter 3 verse 15 ug kanang tawag inong Saint Luke chapter 1 verse 28 and 43. So kung nagbabae, nakita niya nga babae, so kanang bayhana mauna ang tawag ining mahal nga birhen. Kung imo ipadal sa verse 5, kanang bayhana nagbuntis og mianak ug usa ka batang lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan. So buti pasabot, tinuod gyud nga ang mahal nga birhen gikoronahan dito sa gitawag og langit. Nga mamahimong reyna, reyna in the sense kay ang iyang anak hari man. So, biblical ba? Yes, biblical ka na. Munang simbahan katolika na ay fiesta na ang mahal nga birhen gikoronahan sa Ginoong Dios nga mamahimong reyna sa langit ug sa yuta. Paganis mo na dili kay ang mahal nga birheng Maria nagpabiling gitawag og santos bili sa Dios ang iyang pagkasantos ang hinungdan ang Dios nga naa sa langit mga mao itinubdan sa pagkasantos ug tungod sa iyang anak nga si Ginoong Jesucristo nga diin tinubdan usab sa pagkasantos kaya nahimo siyang gitawag og reyna tungod kay ang Kristo hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Wala kining kaliwat sa yawa, kining kaliwat sa bitin, maningkamot gud sila unsa nila pag-degrade ang mahal nga birhen para ang tao dili maghaptag og pagdaig, dili maghaptag og tawag ining dakong pagdaig ni ining maong bayhana nga sumala pa sa mahal nga birhen ug sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan. Di man ni tao ni mga tawhana kasi magpangatake kaliwat na siyawa, kaliwat mas bitin. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.